Kumusta ang imong pagkabatan-on karon? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Ecclesiastes 11:9 nga mga batan-on, pahimosli ang inyong pagkabatan-on, paglipay samtang batan-on pa kamo, ug hinaot nga maangkon gid ninyo ang inyong gipangandoy. Apan timan ni nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabuhaton. So dili sa iyop nga magpahimulsta sa atong pagabatan-on, dili sa iyop nga maglipay ta nga samtang batanon pa ta. Pero ang tambag sa pulong sa Ginoo karon nga hukman ta sa Ginoo sa tanan natong pagabuhaton. Kung magpahimulos og maglipay ta sa atong pagabatan-on diha sa mga kalibutanon nga mga butang sama sa mga paghubog-hubog, pagpanigarilyo, mag-adtog diskuhan, makighugoy-hugoy sa mga dili Kristohanon, mag-enjoy-enjoy sa mga kalibutanon nga mga buhat, pero dili nga na ang kinabuhing Kristohanon mga igsoon, dili nga na ang kinabuhing usa ka batan-on nga alagad sa Ginoo. Kung gusto ta nga magpahimulos og maglipay sa atong kinabuhi, atong buhaton tong mga butang nga makapahimuot sa Ginoo, tong mga butang nga makapahimaya sa Ginoo, dili tong butang nga ginakaligut-gutan sa Ginoo. Kay timani nga hukman ta sa Ginoo sa tanan natong pagabuhaton, maayo man kini o daotan. Kay ang pulong sa Dios nag-ingon sa unang Pedro 3:10 hangtod sa 12 nga ang buot mo pahimulos sa iyang kinabuhi og nangandoy sa mga adlawng malipayon, kinahanglan dili na magsultig daotan o mamakak. Kinahanglan likayan niya ang daotan ug buhaton ang matarong. Kinahanglan pangitaon niya ang pakigdait ug paningkamutan niya ang pagkabot niini. Kay ang Ginoo nagtanaw sa matarong ug kanunay namati sa ilang mga pag-ampo apan talikdan niya kadtong nagbuhat og daotan. Busa igsoon kung usa ka sa mga batanon nga buot mo pahimulos sa kinabuhi, kinahanglan nga imong buhaton tong mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Katong mga butang nga matarong sa pananaw sa Ginoo. Nging kamutan nato ang pag-abot niini. Kay timan ni nga paghahukman ta sa Ginoo sa tanan natong pagabuhaton. Diha lang kutob ang pulong sa Ginoo. God bless.